May buntag sa tanan. Nanapod kita sa Like Them With My Word, ang sinamana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa mga pulong o sa pulong sa Dios. Ang ato ang ebanghelyo karon gikan sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 5 hangtod sa 10. So, pwede siguro magsugod ta og istorya, no? Nay usa ka biyahe sa eroplano nga kaning usa ka bata sipat gyud kayo. Kanunay yung gadula-dula niya. Grabe ang thunderstorm o air pocket, no? Ibalo na mo sa air pocket. So, ibadlong siya sa flight stewardess nga maglingkod ka kay kana ang mag-seatbelt, pasenda sa imong seatbelt kay grabe ka kusog sa thunderstorm o ang air pocket basin o ma-disgrasya ka, no? Ang iyang uban pod ginan niya nga ma'am kinahanglan i-fasten seatbelt ni siya kay grabe ang thunderstorm. Mo gyapon nakalakaw lang ang flight stewardess kay nakatiman sa uwang pasahero mo gyapon. Pagbalik niya mo gyapon ang bata dula sa iyang matchbox kanang gamay nga gamay nga sakyanan nga iyang gidulaan unya diha ra bagyo sa ali kay dako man tong eroplano kay international flight. Ipabalik gyud siya sa lingkuran ng seatbelt, mag-seatbelt kay grabe ang thunderstorm o air pocket, ang turbulence, grabe. So, wa gyud siya magpatuo mo gyapon. Nadugay na nasuko na ng flight stewardess. Nga naman yun ka. Nga di man yun ka patuo. Iyon na siya ang bata nga. Dali agod, ma'am, ihumhong na ko sa imo para dili makadungog ang ubang pasahero. Wala biya kakahibalo. Nga ang kanana ang pilot, ako man nga papa. Ako na ang papa. Di ko mahadlok kung sa mitabo na to. Di ako ng papa, maayo na siya nga pilot. Iya gitang kanang dadon sa safety sa ato ang biyahe kay ako ng papa. So, brothers and sisters, sa ato ang panginabuhi, ingon ana baka ang ato ang kanana ang attitude ba sa ato ang kaugalingon. Kay naamay dako nga itong pagtuo nga ato ang Ginoo mo ay pilot sa ato ang kinabuhi. Bisan pa na unos, na problema, na mga unforeseen nga mga kanang kasilikan nga moabot ka nato di nato makita, no? Grabe ang turbulence sa ato ang kinabuhi. Gapadayon mabagyapon ta sa ato ang panginabuhi, gapadayon gyapon ta serbisyo sa atong Ginoo, gapadayon gyapon ta sa ato ang hatag maayong gawi sa atong isig katao bisan tuod o nata sa kanana ang problema, nata sa kakuyaw sa ato ang kinabuhi. Ngani ang uban hatag gayud kay sa ilahang pagtabang, no? Bisan og bagyo, pagluwas sa ubang kaigsuonan o volunteer sa pagtabang sa uban, no? So anyway, mo kana ato ang paghisgutan karon adlaw, parte sa ato ang pagtuo, no? Ang ato ang pagtuo diay gikinahanglan man ay ubanan po nato sa pagsalig. Kay nga naman ang atong Ginoo mo ay piloto sa ato ang kinabuhi. So brothers and sisters, what do you think the apostles said nga, Lord, please increase our faith, no? Sa previous readings, no, kung mubalik kita sa versikulo 1 hangtod sa 4, temptations to sin, he said to his disciple, things that cause in will inevitably occur, no? But woe to the person through whom they occur. It would be better for him if a millstone were put around his neck and he will be thrown into the sea, than for him to cause one of these little ones to sin. Be on your guard. If your brother sins, rebuke him.
and he repents, forgive him. And he wrongs you 7 times in one day and returns to you 7 times saying, I am sorry, you should forgive him. Kung makasala ang imong igsuon kanimo, badlunga siya, o kung maghinulso siya, pasayloan siya. Kung sulod sa usa ka adlaw, makapito siya, makasala kanimo, o sa matag higayon nga makasala siya, mangayo siya pasaylo ka, kanimo pasayloan siya. No? Moogid na ining mga little ones sa ato ang kinabuhi, little ones sa ato ang katilingban, katong kinahanglan nato sabton, no? Katong mga pobre sa ilahang pagtuo, pobre sa ilahang kinabuhi, no? Ngani sa verse 11, Luke verse 11 to 4, no? Mao man ang Lord's Prayer, forgive us our sins, for we ourselves also forgive everyone who is indebted to us, who sin against us, no? The disciples, sila nasubo, no? Kanini ang mga requirements nga sayunan ba nimo 7 times imo pasayloan ang imong isig ka tawo. Subo gayud ang iyang kanang pagtuo sa mga apostoles nga murag di magdamo ni mabuhat, no? Pagpasaylo, pagtagad, paghinulsol, pagbuhat sa ingon, o pagbuhat sa imuhang being kanang model, no? Model. Otherwise, ang mga kaning mga weak o kanini ang mga sinalikoy sa ato ang community, makakita ka nato, mga little ones, the weak people, sila po musunod sa ato ang ehemplo. So, ang apostoles na subo sila kayo nga kaning gisugo o requirements sa ato ang Ginoo nga pagka-apostoles, no? Dako ayo kanini ang gikinahanglan nga unta nga ang atong pagtuo ni hugot yun, no? O ang mga apostoles mingon sa verse 5, no? Mingon ang mga apostoles kang Hesus, Ginoo, dugagi ang among pagtuo. Mitubag noon ang Ginoo kanila, kung may pagtuo kamo nga sama kagamay sa liso sa mustasa, nakahimo kamo musulti niining kahoy, no? Mulberry tree, mulukat ka unta ug balhin sa dagat, mulukat ka ug balhin sa dagat, o mutuman kaninyo, no? To the apostles' request, increase our faith, Jesus replies that what is more important is the quality of faith, no? Yun bitaw siyang sama kagamay sa pagtuo, not quantity. Kaya yun siya nga, Lord, dugangi ang among pagtuo. Meaning, gamay raday ang ilang pagtuo, dugangi para mudako, mudaghan ang ilang pagtuo. But ang Ginoo rin siya, sama lang sa kagamay ang iyong pagtuo sa liso sa mustasa. Nakibalo ba mo sa kadako ng liso sa mustasa? Portigid kagamay. Kinsa may nakita sa dawa, kanang kanunon bitaw sa langgam o kanang ibutang sa pan, sa ibabaw sa pan, no? Dawa, gamay kayo nga liso. Murang-murang yun yung nanagad ako. Puro makita nimo ang mustasa, pag mo dako ngayon kaayo ang mustasa nga kahoy, no? So meaning, sama kuno kagamay, dili man sama kadako, no? Sama kagamay sa mustasa, ikaw makapabalhin nining usa ka kahoy dito pa sa dagat, no? Matanom ug mutubo kini, no? Very impossible man na, Lord, no? Imposible gyud kayo nga mutubo ang usa ka kahoy sa dagat ug mabalhin siya. But ang Ginoo nag-emphasize lang, iyang gipakita ka nato, og naa ikaw usa ka gamay nga liso nga kalidad, no? Dili usa ka dako, ingon siya, usa ka gamay, no? Dili di ay quantity, no? Dili di ay ang gidaghanon sa imong pagtuo, but ang kalidad, ang imong pagkasinsiro
kinasing-kasing nga pagtuo, no? Si Jesus does not respond sa ilang pangutana apan, no? Siya noon on the spot nag-istorya siya nga ang gahom sa pagtuo bisan kuno sa akong gikaistorya sa kagamay sa imong pagtuo. Nasa verse 5 to 6, no? O finally, Jesus tells a parable that helps the disciple to understand their high calling, no? Expectations are high. Nothing that we can do can be considered to be above and beyond the call of duty, no? Kaya nga naman, grasya magini sa Ginoo. But grasya, naapod ang ato ang free will, no? Dili mo pwede nga, grasya na gini sa Ginoo na whether you like it, grasya yun na, matuman yun na, dili, grasya, pabor nga gyatag sa Ginoo, but na ay imuhang decision, na ay imuhang free will. Muna, kung tanaw na to ang atong pagtuo, ato ang kanang hilingon na to atong pagtuo. Unsa man day atong pagtuo? Atong ibalik lang taw, atong i-review, no? I-evaluate na to ato ang pagtuo. Nakakita na mong tripod sa camera, tulo ka kanang iyahang tiil, no? Or sugang, no? Nakakita na mo sugang tulo ka mong tiil. Kuha ako ng usa ka tiil sa sugang ug mutindog man na. Makaluto ka ba sa imuhang kanon? Di ka makaluto. Ang ato kunong pagtuo sama sa sinugang nga pagtuo. Tulo ka tiil sa ato ang pagtuo. Unsa man ning tiil sa ato ang pagtuo? Makita kami sa Revelation chapter 2 verse 20 kung namoy Bible, no? Matthew chapter 20 verse 20 ug John chapter 10 verse 28, no? Mo kani ang pulong sa Ginoo, and the Word become flesh and dwelt among us. O ang pulong nagpakatao o nagpuyo dinhi kanato, no? Ang primero kunong sinugang sa ato ang pagtuo mao ang kanang pulong sa Ginoo, the logos, no? O ang ikaduhang tiil mao ang trabaho sa Ginoo, the works of Jesus, no? Makita nimo ang kananaang mga trabaho sa Ginoo sa atong kaluwasan. Unsa man ang pinakadako nga trabaho sa Ginoo? Ang iyang pagtubos kanato diha sa krus. Nagpakamatay siya tungod sa iyang kanang pagtuman sa sugo sa Ginoo nga kita luwason diha sa iyang pagantos, pagtubos kanato sa atong kasalan, pagantos niya o paglutos kaniya o pagpakamatay diha sa krus para ipakita niya kanato ang iyang gihimo mao ang gugma sa Dios nga pagluwas kanato. Sukod pa sa sinugdanan nga sila nakasala dito kang Adam ug Eva ug nakasala diha sa ilahang pagpanaw diha sa ilahang panaw gikan sa kinaulipnan sa Ehipto paingon dito sa Promised Land. Sila mismo giluwas sa Ginoo. Apan unsay gibuhat sa mga tao? Kanunay nga tamudmod, kanunay nga panghimaraot sa Ginoo. Muna si Jesus ipadala sa Ginoo para pagluwas kanato. Mao ni ang iyang dako nga trabaho sa kaluwasan kanato, no? Mao nang ikaduha nga sinugang nga sinugang nga pagtuo, no? Ang ikaw ang pagpadala sa Espiritu Santo diha sa atoang kinabuhi, no? Aron paglahutay kanato human sa kaluwasan, ang Ginoo nagpadala kanato o Espiritu Santo para kita makanunayon nga magpuyo diha nga mga Diyos nun, no? Nagtuman diha sa ihang kanana covenant sa ato ang kasabutan nga kita mabalaanon para kita usab, no? Sa Matthew verse 28, no? 18 to 20 iyang ipadala kanato ang pagsangyaw, paghimo sa mga disipulo sa ubang tao para pagkabikan nila
diha sa kaluwasan ug tudloan sila kung unsa gayon pagpuyo nga Dios nun para ang ubang tao makabig, no? Kini mo'y lihok sa Espiritu Santo. Ngani nakuha nato kini sa sakramento sa bunyag. Wherein gihatagan kita diha sa Espiritu sa pagtuo kani atong gisgutan kanato. Dili kita magatuo sa Dios ug ang Dios wala mag-inisit og una kanato nga kita mahigugma kaniya pinaagi sa paghatag kanato sa espiritu sa pagtuo, espiritu sa gugma, espiritu pakipaglambigit o relasyon kaniya nga mao ang atong tinuod nga amahan. Ang ato ang Ginoong Hesukristo mao ang atong igsoon, no? Mao ang nagtudlo, nagtultol kanato, naggiya kanato ug nagluwas kanato isip usa ang usa sa ato ang Ginoo, no? Galatians 5:22 siya naghatag kanato sa kasa sa Espiritu Santo. So, brothers and sisters, no? Mao man din ang nagsinugang sa ato ang mga sa ato ang pagtuo. Ipadayon nato, no? Sa ato ang pagtuon, no? Unsa pa gyud ni ang ato ang pagtuo, no? Nang kung naatay sinugang ang pagtuo, dili kita makaingon nga dili kita hugot og tiunay nga diha kita sa Ginoo gasalig diha kita sa Ginoo gapuyo diha kita sa Ginoo magpadayon sa atong kinabuhi hangtod sa pag-anhi niyang balik ug dili kita maglangay-langay, dili kita mag-usik-usik niini apan kabigon po nato ato pong imbitahon na uban para po sila makadala o makaabot o makaapil kanato dito sa kinabuhi dayon, no? So unsa man ni ikaduhang hugna sa iyang pagtuo, iyang gihatag kanato, no? Sama sa akong ibasa kaganiya ang sa katungdanan sa sulugoon. Ngayon siya midugang si Jesus sa pag-ingon kanila, pananglitan may sulugoon ka nga nagdaro o nagbantay sa imong mga hayop. Ug bag-o pa lang siya makauli gikan sa iyang trabaho. Isip agalon, muingon ba ikaw kaniya? Dali kaon na. Dili gayod. Hinuon mo ingon ka. Sige, andami ako sa akong panihapon ug silbihi ako. Paghuman ikaw na usab ang mukaon. Wala siya pasalamati ang sulugoon tungod kay naghimo lang kini sa iyang katungdanan. Ingon usab kamo ni ana, human ninyo matuman ang gihimo kaninyo, huna-hunaan ninyo nga kamo mga sulugoon lang nga nagtuman lang sa inyong katungdanan. So may but pasabot niini. Human sa pagtuo nga usa ka gamay sa liso sa mustasa nga makapausab, makabuhat og dako kaayo. Iya tang ipabalik lang taw nga kita dili ta magsalig kay kita mga sulugoon lamang. Mga sulugoon lamang ni Kristo. So kani nga istorya, brothers and sisters, nagatong nato og gananaang panag-ingnan nga nagpahinumdum kanato nga ang relasyon di ay sa Ginoo gibase niya sa grasya, no? Dili sa kananaang trabaho, no? Minsan nga gabuhat lang kita og trabaho, isip usa ka mga sulugoon sa Ginoo. But wala magpasabot nga puro na gyud grasya ang iyang gihatag kanato. Yun siya nga naagyapoy kagawasan sa inyong desisyon, no? Dagan kaayong mga kananaang mga huyang nga mga tao, mga bata pa sa pagtuo, no? Nagikinahanglan ato ang pagserbisyuhan. Ug sila pud usab diha sa atong komunidad
nagserbisyo ka nato. Ato ba silang itratar nga sama sa atong ulipon? O itratar nato sama sila sa ato ang mga brothers and sisters, no? Nalimang ka, mo pag-uli gikan sa umahan, nagtrabaho sa umahan, nagserbisyo ka na mo. Wala ganin mo gistoryahay good morning, good afternoon, kay afternoon man, o good evening. O gitratar yun nimo siya usa ka sulugoon nga kinahanglan mo ning buhaton nimo. Silbihi ako kay gigutom ako, pagluto, paglungag diha kay mukaon ako, no? Dili ka na ikaw angayan gani pasalamatan. Of course na may ato ang mga sulugoon sa ato ang panimalay. Wala magpasabot nga ato na po silang itratar nga mura o dili na sila part sa imahe sa atong Ginoo, nga dili na part nga mga igsuon nato sa Ginoo, o dili na po sila part sa pamilya, sa komunidad sa Ginoo. Nagisgot siya nga grasya gayud kaayo ang ato ang pagpuyo no kita makakita niini nga ato po silang itratar nga sila usab bisan og nagserbisyo kanato, sila usab mga igsuon nato, no? Kani si Lucas naghatag po siyang panag-ingnan sa mga leaders sa ato ang simbahan nga dili taman kay sila nagtrabaho diha sa simbahan, tama na diha, wala nay lain, wala nay kanang extension nga imuha sila itatar nga sila ato mga igsuon, no? Dili sila mo undang diha. Otherwise atong pagtuo murag naata sa kanang corporate, gisulduhan ka, gitagaan ka og imuhang job o kanang job order or job description, tumana ka na. Kay kung dili na nimo matuman, dili ka masilduhan o dili ikaw ma-promote. Nabari promotion sa ato ang trabaho sa Ginoo. Sa atong panginabuhi as brothers and sisters ini kalibutan na nabari promotion, no? Kung gisa tong dako og tingog sa ato ang katilingban ug dako nga serbisyo nga gihatag sa Ginoo kanato muoy, no? Ma-promote dito sa langit, mahilangit. Pili biya sigurado nga kung ikaw dako og katungdanan diri, dako og gipihal sa Ginoo as servant nga imong atimanon ang atong brothers and sisters, walay kasiguruan nga may langit kita. But noon gihatag kanato nga panag-ingnan nga giunsa nato ang gamay nga pagtuo nga kita tanan mahilangit nining kinabuhi. Giunsa nato ang gamay nga pagtuo nga pinaagi sa atong community, pinaagi sa ato ang panginabuhi nining kalibutan as brothers and sisters. Gamay lang pagtuo nato nga mula hutay kita takulahaw or amin sa kahilayan sa ato ang kinabuhi, amin sa mga permissiveness sa ato ang katilingban, no? Nga murag ang pagbuhat sa Kristiyanos karon, murag ikaw no'y abnormal. Sa dili magdawat sa SOP, ikaw na mo'y abnormal, no? Kinahanglan nga normal kita, no? Kinahanglan modula kita sa ato ang kinabuhi, otherwise dili kita mabuhi. Kinsa may istorya na dili kita mabuhi, no? Mabuhi kita kay naa diha ang grasya sa Ginoo. Naglihok kanato ang panggikinahanglan sa ato ang desisyon. Pabor na sa Ginoo, desisyon didto gayud kita sa iya, no? Usab ang mga katong namunuan gitagaan og kanang gipialan sa Ginoo pag-atiman sa mga brothers and sisters nato. Kinsa man ang mga lideres nato sa ato ang katilingban, lideres nato sa ato ang community o sa ato ang simbahan, naghatag pud og grasya sa Ginoo. Dili mahimo nimo ang pag-atiman sa imong mga brothers and sisters pagigugma gani, no?
Pinaagi sa imong pagtuo nga dako kayo tungod sa imong katungdanan. Pagtuo nga pinaagi sa kagamay sa liso nga sa mustasa sa pagtuo, mahinayon mahimo ang atong katilingban ug madala kini mo iyang kay gayunan makapadala nato dito sa kinabuhing dayon. Otherwise, brothers and sisters, no, mahimo na no ang atong katungdanan sa paglupig sa atong mga kaigsuonan. Paghari-hari, no, gitawag kita sa pagkahari, pagserbisyo, tawagan kita nga ang atong serbisyo gitagaan kita o gipiyalan kita, gihimo kita steward, gihimo kita og nga leaders para sayon ang atong pagtrabaho kay giila kita sa Ginoo nga pinilan kita ug mahatagan kita respeto sa atong brothers and sisters nga kita man day dako nga kanang katungdanan ug dako nga accountability. Manubag kita sa langit, muko-opera sila kanato kay manubag kita sa langit. Kay pag-abot na dito sa langit, ingnon man ka, impierno ka, dako ka, piniyalan ka dito sa kananaang yuta, impierno ka, kay gipangitaan man kita, asa man si Pulano, nga anong wala man sila madala nimo. Sila si Pulana, o Pulano, nga anong asa man ang members sa imong community, nga anong wala man imong madala diri. Pangitaan niya na. Kay kulang ang atong kagamay nga mustasa, wala nato sila adtui, wala nato sila tambagi, wala nato sila istoryahe, nga naay kaluwasan. Ang ilang mga concern diri sa kalibutan, wala nato maistoryahe sila, nga kana sila mga concern sa kalibutan, diri ra na sa kalibutan nun nga mga concern, mga tinguha o uban pa na ay nagatagad ka nato dito sa kinabuhing dayon. Wala nato mapuhat o kita maimpierno tungod ni anan. So brothers and sisters, no, duha ka side sa ato ang pagabuhaton nini, no, duha ka side. Ang atong parabol nga gihatag sa Ginoo, parte sa faith, katong kagamay sa atong mustasa, ug dako ang mabuhat. O ang atong pag-atiman sa ato ang kanang isig ka tao, moingon ba lang ta nga we have only done our duty. Unsay gibuhat o gibutang diha sa specification o requirements lang sa ato ang kanana ang job order or job description or unsa gilatid diha, unsa ang pagka pinihalan, mora ba atong buhaton? Dili ba nato i-apply ang kagamay sa ato ang pagtuo sa mustasa, pagtuo sa ato ang pagkapinihalan, atong tagaan o extra mile katong nangapapag na sa ato ang katilingban, katong poor in spirit, katong mga weak o wala na magsimba gani sa atong simbahan, kay nga diskurahe na, kay nga naman nangasuko na sa ato ang mga ubang mga leaders, kay wala sila matiman o muyo na balanta, abahala sila kay nahuman na ang ako ang gihatag kanila nga pahigayon. Dili man kita maghatag og extra mile, kay naay gamay nga liso kuno nga makapausab sa ato ang katawhan sa Dios. Makausab niini kay grasya ka na gihatag nimo as leaders. Ug ikaw pud mahitungdan, grasya po na gihatag sa Ginoo nimo nga maminaw kita pinaagi sa pagtuo nga naagyuday kabalhinan o kausaban. O gitagaan kitang free will. Unsa may atong desisyon? Mutuman ba lang kita sa ato ang job order? Mutuman ba lang kita sa ato ang kanang job requirements, job description? O kita po na itungdan, mutuman man lang ta, ako bitaw ang na
nasalaan nila, ako bitaw ang nasakitan, bahala na sila diha. Kapila ka na, duul-duuli, kapila ka na, hangyuan. Magpasulabi ba na ang atong garbo? Ug ang liso sa mustasa, ang grasya sa Ginoo, atong ipasulabi. Brothers and sisters, naay atong free will, naay grasya sa Ginoo, ug naay free will iyang gihatag kanato. Ang grasya inumbanan sa ato ang pagdesidir sa ato ang kinabuhi. Ubanan sa ato ang pag-decide nga didto gayud kita sa Ginoo. Whether kita ang gipialan o kita ang naargabyahan o kita ang nasakitan sa ato ang community. Monang kung kani-kani nga kinabuhi ato ang pagabuhaton, pagasundon nan kita tanan malipayon o madala kita tanan sa ato ang simbahan dito sa Kingharian dayon. Madala kita sa community uban sa atong brothers and sisters dito sa kinabuhing dayon. Salamat kayo ang atong pagtuo ug ang ato ang pagkapinialan ug ang atong pagka-miyembro sa ato ang usa ka community. No? Kinahanglan na ay gamay liso sa mustasa nga tanan di ay posible kung gamiton lang nato ang ato ang desisyon mo salig sa Ginoo kay iya kang tanan. Dito kayo kita sa iya kay naay naghulat ka nato nga kinabuhing dayon para kanato tanan. Salamat kayo mga kaigsunan ug daghang mayong buntag kaninyong tanan ug atong kanunay gayon nato pagahinumduman nga ato ang pilot nining kinabuhi mo atong Ginoo. Wala gayon kitay kabilinggan bisan ang unos ug uban pang bagyo ug turbulence sa atong kinabuhi. Mintras nagpanaw kita nining kinabuhi, ang gikinahanglan na nato gamay nga liso sa mustasa sa atong katuo. Everything will be possible. With our brothers and sisters, with our community, everything is possible. Madalagay kita niya sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Brothers and sisters, don't forget to like and subscribe this video.